Dolaan 4,000 ka mga benepisyaryo nga apektados miaging linog dito sa Northern Cebu. Nakadawat ang hinabang sa Kapitolyo. Ni Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, makabat ngadto sa 34 milyon pesos nga calamity assistance ang gihatag o gipangapanapod sa Cebu Provincial Government ubos sa pamunuan ni Governor Pamela Pambariccuatro ngadto sa mabot 3,438 ka mga residente sa mailungsod sa San Remigio amin ang bahin sa probinsya Sugbo atol sa calamity assistance distribution nga gipahigayon kagahapong adlaw Mayo 21 dito sa may San Remigio Sports Complex. Ang nasigutan nga benepisyaryo nga gipang apod-apod adunay mga natala nga damage di mismo sila mga panimalay ni atong milabay nga September 2, 2025 nga 6.9 magnitude nga linog di nakadawat sila og 10,000 pesos nga financial assistance alang sa pagpatukod ingon man pag-recover og pag-rebuild sa ilahang mga pinianan si BC Gobernador Glenn Anthony Soco, Bokal Nelson Modigo og San Remigio Mayor Mariano Martinez mao'y mitunga sa nisgutan nga payout activity diha mismo sa lungsod sa Midilien. Ang nisgutan nga distribution sa nisgutan nga kining cash assistance gipasigdahan sa Provincial Treasurer's Office ug ingon man ang Provincial Social Welfare and Development Office. Gikatakda pa usab nga ang uban nga mga benepisyaryo diha mismo sa Manang Sugbo makadot usab usamang assistance ngadto sa maabot mga adlaw og semana. Sa atong mga katropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mo protektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. For good eyesight, take Vision X Plus.